Okay naman. Nagpagwapa ra batos nanay, nagpakilon. Para Aran na namin bang, kaibigan kuhan. aran na ra bang papaha. Yan mo ito. Manguyag ka puno po sa lain. Imo maka nang ipauyab mga Amerikano. Karami ka ng tiguang. Ah, Siri, ito kami pa mga siri ka ng vlog. Kaya nga nag-sponsor rin dyan sa Australia. oh. Atong sige nga, kasi kay nag-sponsor rin dyan nga, hindi nga ato paningin ko nung mong nanay. Hindi nga, wala ito kong ipakuhan sa mga vlog. Kita ka? Kita ko na nangay kasi mong buhok, karon mong gwapaha. Nag-vlog mo pa pa. Mas Wala anga, nga mga nagsaura. mas anga dyan jud kag kilong nay kay nga na naman ka sa una. Ano din ko sa una, hindi ko panubo. Nga na mo'y angay nimo kay anga dyan man ka, mo bata. So, siri man na mo na sige na kay yung vlog. Kay at itong bati lagi nga sa nasibo mo na katikan nga. Para sa Australia. Ha, matos para mig Amerika? Patong kuhan. Diyan ka no sa man sa mga to. Ikada na mo papel, sugo ko ng gapon, nag-istra man sila gapon na rin, mo to. Kaya pasiglas mo may gapon ang istra Diyan magdugay siya dito, mingawon na mo. para pa-visit. Magdugay siya dito na eh. Visit sa kuno. Kuhan. Ha? Visitor sa bahay dyan kuhan. Ijang bisa. Dya. Naghikay, nagsugod ako naghikay hapon. Gusto ko may bahala ka kay, di ba may pandemic. Pwede ba ka? Diyan magdugay siya dito. Pwede man kuno kay, mga tulad-tulad sila kayo. Yung anak, duwara ka baglaki, dagasa naman to sa kami. Hindi Diyan. naman ko ni bahala. Kuhan. Diyan mingawon mo na eh. Kay mato na mag-Amerika. Ano, balik ko na unang mga buwan. 6 months sa mo balik. Oo, kuno, kaya ka lang ticket ko no, patunong, mara ko na tulas magpauli. Diyan. Dugay-dugay po kay 6 months. nga. Masugot mo muna, ito. Gusto mapunay mo, kamamanay mong pangarap nga makagato kag Amerika. Asag dilaman kay rong malingaw pud si Jaba nga magkatok pa si Jaglayng nasod. Pero mingaw jud. Kay unam ka buwan dugay-dugay. Hindi, bahala lagi, kay hindi naman ang gusto siguro po. Nagito naman sila kapon, kuno, tapos lumabaw. Mag-video call na laman mo ang problema ang signal danas bahay may problema kay rang kahinay. Sa ayog na ko makabidyo ko masiri, sa ayog sa aluran at ng wifi. Ato din nagbidyo ko sa si, may gapos unta, gano'n sa ngadlaw di ay. Kaya di pa mo ni gapos unta, good. Naka-video call minitiri kas katong dito mi sa plaza ato dito sa lungsod kay kasag mag-signal dito pero og dari sa bahay di jud maka-video call kay ag signal arang kahinay. Lagi, parehapon sa solidary. Madto pa mig lungsod magpa-signal inang mag-upload mi ang magatuan ra mig lungsod kay og dari sa bahay di man jud maka-upload. Mabutas kurami, nga di yun maka-upload dari. Malamig So, datos riso. malamig ngawon tang purami mato siya Jaglayng nasod pero sag dilaman kay ija man pa ng pangandoy nga makato si Jaglayng nasod. Makunin siyang pangarap sa unara. Sa una pa man na siya nga unig makangadto mo adto Jaglayng nasod. Diya kano sa mesya mo larga? Papal ibawi, kinag-practice pa sa mga papel. Si may nagkuan, may nag Sara, may nag-practice sa papel. Kung hapon mo nang sugod ng kuwan. diya ipadara. Kaya siguro na, saan na nila. Madyo noon. Guys, madyong buntag. Ako na po ni si Jinverse. Welcome to my channel. Madyong buntag tanan sa Tibuok Kabisayan. Kung asa man mo dapit. Samot na nang nasa laing nasod nga nanarbaho panggiamping mo tanan. Nagkuhan sa ko guys. Nagtakan sa ko binungag. Hindi na painit ya. Nara na. Paano na nasiya. Singawon. Basta kukuhan guys, plato. Asan.
Nga ni rin technique guys, hugasan nga tamba kadyo kanta-kanta na ni nato. Karon nagsugod ang pagpamakak nimo. Imong gingon ako pinangga mo. Nganong wa ka nitugan nga naanay uban gigakos ko nimong taman imo rasad gibuhian pero kung lipay ka uban niya dili na nako pugson pa ang ako lang angyo ngadto niya di ka pailakon og ampingan ka niya. Ingani ra ni guys, aron di kakapudyon manghugas kanta-kantahan ra. Wa ko damha diri ra tatama ako man tuy-ona pero siyang nihuman klaro manggyon sa imong mga mata ug nga. A few moments later. Guys, manamikon guys, tumahaw. Nakaligo na po guys, naligi po sa nyo kay Kuan. Halimuot. Diyan na din pakita ninyo guys. Finally guys, nadawat ra dyan nagang kanang gabi since ang dali ara ka dyan nga bot guys, mong ngaran ng lipagya. Magpasalamat ko ninyong tanan sa inyong suporta. Kaya huwag mo, huwag po ngani. Buwan da si Zakapin guys ning abot. Wala naman ang gabrihan kay amo naman ang giinkod gabi eh. Naraman dali nakasuwat ng kuan guys na dani nakasuwat na dani. Hindi mo na ni abri na ni siya. Kuan pa ni siya guys, pin pa. Di pa ni siya kwarta kay hindi mo gining message na usa ka na ni messenger nga kanang nakasweldo na kuno kon siya mamaylo kuno siya. Hindi pa man ni siya. One pin pa man ni. Nagsira ni kedi pa man kwarta narada ni nakasuwat ng kanang life one pin. Dani sa likod. Bago pa mo kung nagsugod guys. March pa ko na monetize niya. Buwan pa ko kapin nga agang vlog na ikanan na advertise. Munang wa pa ko sweldo. Magkuan pa. Magtingong pa. Naot naman po ko nga di mo skip sa kananayang ads pero nakatigong ko po karon na ako masweldo po ang dakagkadyo ko pasalamat guys una sa tanang pasalamatan ng Ginoo diya kamo guys kamong tanan nga nakaila na sa kanana YouTube nga nagmahalang bisag ako kaila ako kita ninyo sa personal ninyo gihapon kong gimahal diyan ni suporta mo na nang salamat kaadyo ninyong tanan guys. Ako kong pasalamat ninyo. Huwag mo suporta na ho guys. Di na maabot karon. Nako ingani. Hindi ko kato guys na kalanay mo maabot ni nang ingani. Kay imagine ha plano nga mag-vlog ko ingana kay ara lagi kong kamawawon guys. Diyan anang yaya ko mystery pa kay sa kaming manangigsoon tanan kay si Mikabuok murag ako jay kinayayaan guys mo nang mao-audio ko musudo ka na yung aning pag-vlog kung di laman tinggad ni tatay nga kanang magsigingan si tatay nga kanang mag-vlog ko di na sudlan kay mao lagi ko kay kanang di ko kamo mga istorya sa kanang kuan lagi kanang nayaya ko mga istorya ba nang pasalamat talaga po sa Ginoo guys na abot ni na ron. Pasalamat po ko ninyo nga inyo kong gisuportahan bisag kanang
na kinadanggang mga feedback ba nga kanang mga laing mga istorya. Yun, pasalamat naman ko ninyo guys na kung di tangad ninyo di nina maabot ron nga ingani kananay pag-vlog ay bisag kananay wa malagyan tapoy kanang angay mag-vlog kay dagan lagi maingan nga kanang yaya lagi kuno ko istorya ja arte kuno ko may istorya mo nang siguro guys kanang yatag siguro punis Ginoo na nga ingani pag-vlog kay bago pa ko nagsugod nakapasar man ko dajon ja bago pa kong na-monetize dyan abot na dito gagang Google AdSense siguro guys yatag siguro pulis Ginoo na nga kananay ingani bisag wa mananta ko nagplano nga ning sudlan kay tungod lagi nga kanang mauwawon ko dyan di ko ka mau mangistorya din karon. Diyan karon pasalamat ko guys na na ning naabot na-monetize na ko dyan na ako'y Google AdSense di ko katuo guys nga kanang maabot ni nang nga kanang nay ang dali ara ko nakadawat dani ja dali ra ko kadyo nakapasa Count. di ko makatuo guys mo nangagahang kalipay mo di kabutangan na radyo ng lipadya bisan pagdagan kadyo mga feedback dari na abot gyapon ni nang anong pasalamat kadyo ko ninyong tanan guys salamat kadyo dyan ninyong tanan sa kanay ninyong suporta kaya guwa mo di man inama abot ron anong pasalamat na naman ko ninyong tanan guys aranjong salamat ka dyan kaya aranjong ang lipadya wanang magpasalamat ko guys pasalamat ko ni Rami Bolana sa muang bunso salamat kadyo sa kanang ijang tanang viewers naning palo na ako ni Ate Flor de Lisa salamat kadyo ti sa imuang mga viewers nga napod ni kuana ko ni palo na ako kay Ate Julie Mama Julie salamat kadyo sa ijang mga viewers nga napod ni sunod na ako Manangili salamat kadyo sa ijang mga viewers nga napod ni sunod pod na ako kay Ate Alitz salamat kadyo sa ilang mga viewers na lingkuhan po na ako pasalamat jud ko kadyo ninyong tanan kay pasalamat po ko sang tatay kay hindi tangad sang tatay kay di man nina sudlan medyo kumusudan ni pag-vlog kay mawawala lagi po kaya lagi mo ka mawawon sa kanang para kung kuan kadyo mga istorya arang kahinay buotan jud kadyo Ginoo guys Ojo ko ni siya pasagdi. Wa ko ni siya gipalisod-lisod. Wa ko ni siya gipag-uu. Walang pasalamat ko kadyo sa Ginoo. Dako kong pasalamat sa Ginoo kay di kong pinangga. Makaingon ko guys na pinangga ko sa Ginoo. Kay ningsod ko daning pag-vlog bisan pa mag dato mga daghang istorya nga sakit kanang di kahuot sang dughan nga hinangdan sa ang paghilak nihilakos ka ng sobrang kahiubos pero makaingan ko guys na nadya Ginoo pinangga dyan kas Ginoo kay ako ni dyan pasagdi dali rakadyo ko na monetize yung jagang Google AdSense parang dali rakadyo ning abot manang makaingon ko nga yes salamat dyan kadyo Lord kay wadyo ko ni mapasagdi ko na mo gipag ay uban guys mag-uus sila nag-uus sila sa kanang ilang Google AdSense kay pila na kabuan mapanila na dawat pero gaho guys ang dali ara kadyo na dawat nahu ang dali ara kadyo ning abot kay kuan pagud ko na monetize March dya karon wa pa natapos sa kanang Abril ning abot na ditsog ang kanang nayang Google AdSense mo nang para dyan ang lipadya wadyo'y kabutangan sa ang kalipay guys kampo ra dyan ta pirmis Ginoo kay naa dyan Ginoo dyan di ay makaingon dyan ko nga naa dyan Ginoo nga gabantay nato galantaw nato gagayad nato di dyan ta pasagdan guys mas mo nang agatang pag-vlog guys kanang bang mga vlogger hindi ha nga paras na nga bago pang nagsugod kanang
kuan ra kananay gurat tanang buo nang pangapilan og pagampong sa Ginoo. Kay na may Ginoo di man ta pasagdan. Kaya magpasalamat ko sa tanang viewers ni Florami Bulana, ni Ate Flor Delisa, ni Mama Julie, ni Manang Gilin, ni Ate Alex. Salamat ka Juninjo kay ning kuan pud mo na ning palo pud mo na nang salamat ka Juninjo tanan dya. God bless you all. Kaya ra nang lipadya nga naabot na ni nang ron. Dya guys, maratong ang vlog karong adlaw. Pasalamat na po ko ninyong tanan dya. Panginaot mo nga digyapon mo pulan sa kananayang mga video. Kita-kita ra ta sunod ng pag-vlog guys. Bye bye. Salamat sa pagtanaw. Bye bye. God bless you all.